Maayong adlaw kanatong tanan mga pinangga nga mga kaigsunan ug nining orasa na magahimo ta sa pagtuon no sa mga pagtulon-an nga atong angay masayran. So ang ato nga pagtulon-an mga kaigsunan atong topic karon hisgutan nato ang mahitungod sa kinabuhi ni Ellen G. White ug ang iyang role sa iglesia labi na sa grupo sa mga Seventh-day Adventist. Pansa dili pa ako mong hangyoon nga mag-ampo ta mga kaigsunan. Dalay ko og silimbahon nga Dios nini nga kagabion amahan nagahangyo minimo nga ikaw magahatag ka namog langitong kaalam nga ang among mga pagsabot Ginoo masibo gayud sa imong mga pagtulon-an ug ang imong giya nga langitnon amahan among gikinahanglan sa ngalan ni Jesus. Amen. So nining tema nato karon nga atong pagatun-an atong hisgutan ang kining usa sa ilado kaayo alang sa mga Seventh-day Adventist no sa Seventh-day Adventist Church kailaan pero sa uban nga mga grupo sa sikta sa mga relihiyon wa sila kaayo ka sinati ining personalidad karon nga atong paghisgutan nga mao si Ellen G. White. Kinsa man ni si Ellen G. White? Ato ning hatagan og kinabuhi no hatagan natong pagtuon. Kini si Ellen G. White kon Ellen Gold White no Ellen Gold Harmon natawo ni siya ni atong November 26, 1827. Unya nipahulay siya pinagis kamatayon ni atong July 16, 1915. Unya siya author sa mga Christian no author American Christian Innovator. Kauban ni siya sa mga pioneering nga mga leader sa Seventh-day Adventist. So sama ni Joseph Bates, ang iyang banang si James White. Instrumental ni siya no. She was one of the instrumental within a small group of early Adventists kinsa nagporma nga karon nahimo ng ilado kaayos tibok kalibutan nga gitawag og Seventh-day Adventist Church. Adventist Church. Seventh-day Adventist Church. Wala na dapit sa tibok kalibutan ani nga wala masudli pero nagpabilin paghihapon siya nga dili pa kayo dako. Gamay pa siya sa uban nga mga dapit. Si Ellen White is considered as a leading figure in American vegetarian history. Kay kini si Ellen G. White vegetarian magini siya. Since sa iyang pagdawat sa kamatuoran, since sa iyang kahimo nga gitawag og magtotoo sa Seventh-day Adventist, so nahimo pod siyang vegetarian no. Dayon kini siya gipublish sa Smithsonian Magazine nga si Ellen G. White gitawag siya usa sa 100 most significant American of all time. Niya ang iyang mga sinulat, daghan sa iyang mga sinulat nahimong impluwensya bisan sa atong panahon karon no. Impluwensyado siya kanang iyang mga sinulat, daghan siya mga sinulat mga kaigsunan. Impluwensyado kaayo ang iyang sinulat bisan sa atong panahon karon. Si Ellen White nagclaim siya nga siya nakadawat og 2,000 vision and dreams from God. Iyan ang gi-claim no, 2,000 vision and dreams. In public and private meetings throughout her life. Unya siya na witness pod sa mga Adventist pioneers o sa
general public. Nya gi-describe siya mga kaigsunan sa mga libro o sa mga journal nga gisulat bisan sa atong kapanahunan karon. Si Ellen G. White gi-describe siya o gipublish ilado gid siya sa mga katawhan sa iyang panahon, no? Nakaila sa iya dito dapit sa Amerika o sa uban pang mga nasod nga naka naadtuan niya. Ang mga Adventist pioneers nagtan-aw nga aduna siya gitawag biblical gift of prophecy. Gi-outline ni siya sa Revelation 12:17 o Revelation 19:10 nga ang biblical gift of prophecy itawag na siya the testimony of Jesus as the spirit of prophecy. Una mga kaigsunan nga dili kalikayan nga si Ellen G. White nabilong siya niana nga grupo mga kaigsunan nga gi-describe sa Revelation 12:17, Revelation 19:10 nga nakadawat og testimony kang Jesus ug ang iyang mga sinulat sama sa The Conflict of the Ages series writings, no, endeavor to showcase the hand of God in biblical history and in church history. This cosmic conflict referred to by the Seventh-day Adventist theologian as the Great Controversy theme. Muna siya ang kuan mga kaigsoon, no? Sa usa sa mga libro nga gisulat ni Ellen G. White, the Great Controversy, ang dako nga away mga kaigsunan, no? Adunay dako nga away tali sa yawa ug sa Ginoo, dili tali sa tao kundi sa Ginoo ug sa yawa. Ang kaaway mga kaigsunan dili tao kundi yawa, no? Munay kaaway sa kuan mo na naa ning libruha mga kaigsunan. Unya kini siya nga libro, it become foundational to the development of Seventh-day Adventist theology. Her book on successful Christian living, kanang gitawag og Step to Christ, has been published in more than 140 languages. Kanang libro nga Child Guidance, a compilation of writing about child care, training, and education, has been used as the foundation for the Seventh-day Adventist school system. White was considered a controversial figure by her critics. Katong mga critics, katong mga nagsaway kang Ellen G. White ug sa mga writing, no? Siya controversial figure siya. With much of the controversy centering on her reports, visionary experience, and on the use of other sources in her writings. Kanang iyang mga controversy makisuna tungod na sa iyang mga visionary experiences, kada iyang mga panan-awon. Sumala ni historian Randall Balmer ga describe nga adto kang Ellen G. White as one of the more important and colorful figure in the history of American religion. Ano i-describe ni gitawag Randall Balmer, historian. Unya si Walter Martin gi-describe po siya as one of the most fascinating controversial personage ever to appear upon the horizon of religious history. So grabe gyud ang ilang pag-describe kung kinsa ni si Ellen G. White. Si Arthur L. White, her grandson and biographer, writes that Ellen G. White is the most translated female non-fiction author in the history of literature. Siya mo'y
pinaka-translated nga female non-fiction author in the history of literature, as well as the most translated American non-fiction author of either gender, no? So pertig yung uh, describe nila kang Ellen G. White, kinsa ni si Ellen G. White, ilang gi saysay kung kinsa ni unsa iyang kontribusyon, uban na pod ang iyang mga gitawag og mga critics, no, kay di mo ginamalikayan na himo naman siyang influential figure. So mo na nga naagid ang gitawag nga mga critics. Her writings covered a broad range of subject. Daghan ang iyang gitawag og subject sa iyang gitawag writings, including religion, social relationship, prophecy, publishing, nutrition, creationism, agriculture, theology, evangelism, Christian lifestyle, education, and health. Tiyaw mo na kataghan kaay sa iyang mga sinulat, mga kaigsunan niya. Unsa ray grado ni Ellen G. White? Wa siya kahuman og elementary mga kaigsunan, no? Grade school. So gamay ra gyud siya kaay kinaadman. Anya, she advocated vegetarianism. Kani si Ellen G. White mga kaigsunan, tungod sa vision nga gipakita sa Ginoo niya, iya gyud gipadasig ang mga kaigsunan o ang mga katawhan nga mo sulay o practice o gitawag vegetarianism. She promoted and has been instrumental in the establishment of schools and medical centers all over the world. Siya mo instrumental ana kana magtukod og mga schools, mga kaigsunan. Si Ellen G. White mo instrumental ana tukod og mga eskwelahan kanang gitawag system of school, mga kaigsunan nga gikan sa tibuok gyud nga gikan sa Amerika to libot siya sa tibuok kalibutan, mga kaigsunan unya. Kana nga eskwelahan siya moy si Ellen G. White ana moy nagpadasig, mga kaigsunan, no, nga gitawag na ay gitawag niya nga worldwide nga pagpadagan sa tulunghaan, hasta pod sa gitawag nato og medical, kaning mga hospitals, mga clinics o uban pa nga mga related sa maayong panglawas. Ang usa nga ilado kayo nga eskwelahan, mga kaigsunan, kining gitawag natog Andrews University dito sa Michigan, no? Unya kanang gitawag po natog Loma Linda University and Medical Center sa California. Mga landmark o mga iladong nga mga tulunghaan o medical school dito sa Amerika. During her lifetime, she wrote more than 5,000 periodicals. So, patindaghan na ang iyang mga periodicals iyang sulat. Articles and books, 40 ka mga libro. As of 2019, more than 200 white titles are available in English, including compilation from her 100,000 pages of manuscript published by Ellen G. White State. Patindaghan na kaay makaigsunan. During her lifetime, she wrote more than 5,000 periodical articles and 40 books. And as of 2019, no, atong niaging tuig, more than 200 white titles are available in English. Ang iyang compilation, makaigsunan, 100,000 pages of manuscript published by Ellen G. White. Namang ko'y gitawag na nangalagaan ng iyang mga basahon, no? Kalang iyang gitawag og Ellen G. White State, mga kaigsunan. So iyahan lang ang iyang mga libro, mga kaigsunan, iyahan lang donate. Iyahan lang butangan og state, mga kaigsunan, nga gitawag og Ellen G. White State, which are accessible
at the Adventist Book Center. Her most notable books are Step to Christ, Desire of Ages, and The Great Controversy. Oh, mo na yang ilado kaayo nga mga basahon makaisunan nga daghan kaayo nga namalit, no, milyon-milyon sa mga kopya gipamalit ana sa mga tao. Step to Christ perting ninduta basahon, Desire of Ages perting ninduta kay basahon, Great Controversy dakong away, no, perting ninduta kay basahon. Si Ellen White na siya igsuon, na siya twin, no, sister, ginganlan pog Elizabeth. Nangatawo ni sila ni atong November 26, 1827 to Robert and Eunice Harmon at the home on RT 114 in Gorham, Maine. Dito sila natawo uban siyang twin. She was the seventh of 8 children. Siya mo'y ikapito sa 8 nga mga bata. Si Robert, iyang papa, was a farmer who also made hats using mercuric nitrate. Ang iyang papa makaisunan nga si Robert usa ka farmer nya napud siya laing trabaho makaisunan mao lang paghimo og mga kalo. Dayon sumala ni Charles E. Dudley Sr. in his book The Genealogy of Ellen Gold Harmon White, gitawag niya mga kaigsunan siyang libro The Prophetess of the Seventh-day Adventist Church. Mo na giingon ni Charles Dudley Sr. sa iyang libro niya, The Prophetess of the Seventh-day Adventist Church and the Story of the Growth and Development of the Seventh Adventist Denomination as it relates to African-American claims that Ellen White had an African-American ancestry. In March 2000, the Ellen G. White State commissioned Roger D. Joslin, a professional genealogist, to research Ellen G. White ancestry. Si Joslin concluded that she was of Anglo-Saxon origin. Muna nga ang iyaha di ay kagikanan dili dito sa African American kundi Anglo-Saxon. At the age of 9, White was hit in the face with a stone. Muna history makaigsunan, no? Sa nagidad siyang 9 anyos, kini si Ellen naigo siya sa bato diya siyang nawong. Niya dito ni natabo mga kaigsunan sa diha nagpuyo siya dito sa Portland, Maine. Unya nag-eskwela siya dito sa Brackett Street School. Unya matud pa mao ni siya gitawag og sinugdanan sa iyang conversion mga kaigsunan. This misfortune sumala pa niya which for a time seemed so bitter and was so hard to bear, has proved to be a blessing in disguise. The cruel blow which blighted the joys of earth was the means of turning my eyes to heaven. I might never have known Jesus Christ, had not the sorrow that clouded my early years led me to seek comfort in Him. Mao na testimony ni Ellen G. White sa iyang kinabuhi. Asa day nagsugod ang iyang gitawag og conversion, nagsugod di ay dito sa iyang gitawag misfortune. Kadto di ay pag-eskwela niya, nag-edad siya 9 anyos, niya ga-eskwela siya, ang iyang classmate naglabay-labay og bato. Unya sa paglabay-labay og bato naigo siya sa nawong, naigo siya sa ilong, na-unconscious siya. Unya hapit siya mamatay makaigsunan ani nga panghitabo. Then dito niya na prove makaigsunan, no? Pait kaayo matud pa niya. Kini nga misfortune, matud pa niya mao ni siya ang pinakapait, no? Nga lisod niya dadon. Apan nahimo siya nga blessing in disguise. Ang
pagkaigo diha makaigsunan, diha siyang naong nakawala sa iyang kalipay dinhi sa kalibutan. Unya tungod ni ana na kuan siya og pila ka mga bulan mga kaigsunan, wa siya ka eskwela, wa siya kahuman og eskwela kay kung eskwela siya, weak naman ang iyang lawas makaigsunan, dili naman siya makakaya. Mao na nga naundang gyud ang iyang formal schooling. Dayon ang iyahan na lang solace, ang iyahan na lang comfort, mao na lang ang iyang pagtugyan sa iyang kinabuhi diya sa Ginoo sa iyang mga nahibilin nga mga adlaw sa iyang kinabuhi. A few years after her injury, Helen with her parents attended sila makaigsoon, attended sila sa Methodist camp meeting at Buxton, Maine. And there, at the age of 12, a breakthrough occurred in which she had a conversion experience and felt at peace, no? Edad siya 12 makaigsunan sa diha nga ni tambong siya sa usa ka kanang gitawag meeting mga kaigsunan, Methodist meeting dito sa Buxton, Maine. Dito sa camp meeting sa Methodist camp na naka-experience siya makaigsunan og dako nga conversion. Unya pagka 1840 sa nagedad gyapon siya og 12 makaigsunan, her family become involved with Millerite movement, no? Wala madugay nakuan sila sa gitawag Millerite movement. As she attended William Miller's lectures, she felt guilty of her sins and was filled with terror about being eternally lost. Mao na nabati niya makaigsunan sa iyang kinabuhi. Oh, naka-attend siya lecture ni William Miller. Unya nakadungog siya makaigsunan sa gitawag nga lecture, nakuan siya makaigsunan, tandog siya. Iyang gi-describe ang iyang kaugalingon, no? Matod pa makaigsunan, he is spending tears and prayers of being in this, he's spending nights in tears and prayer and being in this condition for several months. On June 26, 1842, she was baptized by John Hobart in Casco Bay in Portland, Maine, and eagerly awaited Jesus to come again. So, although naka-attend siya dito sa gitawag nato og Methodism, sa Methodist camp, mitugyan siya siyang kinabuhi dito, niya wala madugay, isunod po dayon ang gitawag nga Millerite movement katong si William Miller nagtagna siya nga mo balik na ang Ginoo sa 1844. Niya naglecture siya, nagwali siya sa nakadindiin nga mga dapit. Niya usa sa iyang nalikturan, nakatambong didto ang pamilya sa mga white mga kaigsunan ni Ellen Gold Harmon. Unya didto makaigsunan nakumbinsi sila nga ang Ginoo haduol na gid mo balik. Unya na kadawat sila makaigsunan, na bautismuhan sa sila dito og nagpaabot sa sila sa pagbalik sa Ginoo. She referred this as the happiest time of her life. Her family involvement with Millerism caused them to be disfellowshipped by the local Methodist Church. So tungod ana, gidisfellowship taon sila sa Methodist Church mga kaigsunan kay nagtuo naman gid sila didto, naman gid sila nagsunod sa kuan ni Miller. Nahimo naman silang Millerism mga kaigsunan. Nahimo naman sila nga kuan, nagsunod naman sila didto. So ang gihimo sa local Methodist Church, gidisfellowship sila. Nya pagka 1845, si Ellen Harmon na siya'y nakauban sab nga usa ka Millerite pod, no? Nga si James Springer White, mo na ang iyang gitawag future husband, who became convinced that her vision was genuine
Aning panahon na mga kaigsunan si Ellen G. White gisugdan na po siya og hatag og pananawon. So nianang 1844 wala gyud makabalik ang Ginoo sumala sa gidescribe ni William Miller. So wala nakabalik ang Ginoo, wala gyud kay nasayop na ito ang ilang tagna, dili mao ang ilang computation. Unya adtong panahon na wala pay vision mga kaigsunan nga gipadayag didto kang Ellen White. Diha na pag-abot na sa human na sa gitawag og Great Disappointment kay 1844 man to siya. Yan pagka 1845 so kay na disfellowship naman sila didto sa local Methodist, di na sila kabalik didto. Nagpadayon na lang gid sila sa ilang Adventism, Millerism movement. Pero unsang pagkaunsaa mga kaigsunan, ang Ginoo nagpadayag og mga vision ngadto kang Ellen G. White. Pero sa wala pa si Ellen G. White, daghan ang mga naay duha ka tawo nga gipa kitaan po sa Ginoo og panan-awon sumala sa mao nga testimony. Pero wala sila mi hatag og mensahe. Kini si Ellen G. White mao ni ang nihatag og mensahe. Siya ay pinaka-frail kay katong duha lalaki man to silang duha. Katong duha ka tawo nga permiro gyud nga gihatagan sa Ginoo og panan-awon ngano nga wa siya mobalik unsay kasaypanan sa pagsabot no sa gitawag nato nga kanang gitawag na pagbalik sa Ginoo nga ilang gipitsahan nga October 24, 1844 mao na. Dayon wala dito na hitabo sumala sa ilang prediction, wala na hitabo ang pagbalik. So muna gitawag og the Great Disappointment. Unya adunay duha ka tawo nga gitagaan pod og vision, no? Mahitungod nga sa kapakyasan sa mao nga itawag og disappointment. Pero silang duha, katong duha ka tawo, wala sila na nangaha sa pagsulti niini. So ang Ginoo nagtawag ing usa ka babae, dalaga pa siya adto, wala pa siya naminyo, gipakitaan na siya og panan-awon sa Ginoo. Anya a year later James proposed and they were married by a justice of the peace of Portland, Maine on August 30, 1846. Anya naminyo gid sila, no? Kay kasinabot sila, uyunay sila, nya puro sila mga dedicated nga mga magtotoo. Unya ilang gitugyan ang ilang kinabuhi diha sa Ginoo sa ministry. Naminyo sila ni atong August 30, 1846. Og diha nga oras the present she has been my crown of rejoicing, matud pa ni James White sa iyang pag-describe sa mga kahigayunan. She has been my crown of rejoicing. It has been in a good providence of God that both of us had enjoyed a deep experience in the Advent movement. This experience was now needed as we should join our forces and united labor extensively from the Atlantic Ocean to the Pacific. So puro sila mga eager yung kaya mo share sa ilang Adventist message, Adventist belief. Gusto nila nga masayod ang mga tao sa gipadayag sa balaang Espiritu Santo diha nila. No muna nga sila excited kayo sa diha nga nagkakuyog na sila sa pag-ministry mga kaigsunan. Nya James the Whites, no, sila Ellen og si James og si Ellen White, aduna sila upat ka mga anak. Si Henry Nichols,
si James Edson, nahibalaan nga Edson, si William Clarence known as Willie or WC, si John Herbert. Only Edson William lived to adulthood. Hmm? Kaya nga naman kini ay mga igsuon, mga igsuon nangamatay pud sila, no? Si John Herbert died on erysipelas at the age of 2 months. Henry died of pneumonia at the age of 16. This is according to White State Biography in 1863. Final years and death. Si Mrs. White pagkaisunan dito siya gilubong sa Oak Hill Cemetery, no? Kauban siyang bana, tapad siyang bana. Si Ellen G. White spent the final years of her life in Elmshaven, her home in St. Helena, California. Dito siya makaigsunan ni spend sa iyang katapusan ng mga adlaw siyang kinabuhi. After the death of her husband, James White, in 1881, during her final years, she traveled less frequently as she concentrated upon writing her last works for the church. She died on July 16, 1915 at her home in Elmshaven, which is now an Adventist historical site. After 3 funerals, she was buried with her husband, James White, in Oak Hill Cemetery in Battle Creek, Michigan. So muna magkaigsoon ang blacklit, ang history sa biography sa kinabuhi ni Ellen G. White kauban ni James nga iyang bana, no? Ga-focus sa iyang ministry. Kining iyang mga vision, mga kaigsunan. 1844 to 1863. Si Ellen White allegedly experienced between 100 to 200 visions, no? Onay gisulti makaisunan 100 between 1844, no, katong pagka bigo gyud. And pagka 1863 mo niya pagka tukod sa Seventh-day Adventist. Mo niya ang pagrehistro sa Seventh-day Adventist. From 1844 nagsugod-sugod na sila og forma kay katong uban wa naman gid sila nagpadayon, no? Gamay naman lang gyud kayo ang naglahutay sa gitawag Adventism. Kay tungod lagi kay nangabigo man sila, na disappoint man sila. So ang uban nahimong skeptics, ang uban nahimo nga dili na gyud sila mga magtotoo. Ang uban pod nangita og kahulugan sa mao nga pananawon nganong nasipyat man sila. So ilang re-examine ang Bible, mga kaigsunan. Every day ga-examine sila. Ano man nga sakto man unta ang ato nga pagtuon, sakto man atong pagsabot. Ngano man ni nga unsa may kakulangon ani? Sa kadugayan nila nga sigig ampo, sigig basa, sigig tuon sa mga pulong sa Biblia, igsoon naabot ang vision sa Ginoo. Pinaagi siyang alagad nga si Ellen G. White. Mula nga 100 to 200 vision from 1844. Pagkahuman na gyud sa gitawag nga kuan kay October man to, no? October 24. Diha napita makaisunan 1844 to 1863. Diha na porma ang gitawag natog Adventism, Seventh-day Adventism. Wala na nakakuyog si William Miller ani nga grupo tungod kay si William Miller pagkahuman jud sa great disappointment daw nadismaya pud siya, no? Dili na siya ganahan nga mo kuan tungod kay na mara siya naulaw sa iyang pagwali makaigsunan, iyang gipamatuod nga mao na ang vision niya napakyas, mga kaigsunan. So giimbitar sila sa grupo sa kining 70 Adventist, pero wala na siya ni appeal, mga kaigsunan, si William Miller. So pero nagpadayon tungod kay ang Ginoo nagagiya man sa iyang iglesia.
naa may gitawag og mga vision, mga panan-awon mga kaigsunan nga gihatag sa Ginoong pinaagi siyang humble nga alagad si Ellen G. White. Yeah, typically in public places and meeting halls, she experienced her first vision soon after the Millerite Great Disappointment of 1844. No? She said she had one that led to the writing of the Great Controversy. Dili niingon nga tumutumo mga kaigsunan, no? Naay mga uh, gitawag nga factual evidence nga mo support nini. At an Ohio funeral service held on a Sunday afternoon on March 1858 in Lobet Grove, now Bowling Green Public School, an alleged vision of the ages long conflict between Christ and his angels and Satan and his angels was given to Mrs. White. Oh. So, ang vision makaigsunan 100 to 200 vision. Typically in public places and meeting halls. Dito mga kaigsunan makita gyud, witness gyud siya sa daghang mga tao kay public places man sige pakitaan sa mga panan-awon. No. Maundang ko na usahay ang serbisyo mga kaigsunan og naa sila mga programa maundang tungod kay kinsa may di maundang ana nga may usa ka tawo dito nga gipakitaan siya vision. Nya naay gitawag na tog physical phenomena during vision. Si J.N. Lapboro, who had seen White in vision 50 times since 1852, and her husband James White listed several physical characteristics that mark the vision. Number 1, in passing into vision, she gave 3 enrapturing shout of glory. Sa diha gyud nga makakita day siya sa vision mga pinangga nga magkaigsunan, mo singgit siya glory, glory, glory. Unya dako ra kag tingog mga kaigsunan, no? Gamayng babae pero dako kag tingog, no? Nga magwali na siya bisag mga tagpila ka tawsan ang mga kanungog sa una kay wala pa may microphone sa una mga kaigsunan, wala pa may mga megaphone, wala pa may mga public system address mga kaigsunan, no? Kanang pero dako kag tingog mga kaigsunan nga to the last nga tao nga nagtindog dito sa loyo mga kaigsunan makadungog pa sa iyang tingog. Klaro kaayo. Unsang gahuma na mga kaigsunan. Niya matud pa dinhi, especially the third painter but more thrilling than the first, the voice resembling that of one quite a distance from you and just going out of hearing. So ingana mga kaigsunan, sa dihang makita niya ang vision mga kaigsunan, mo shout siya, glory, glory. Unya pero bang kusuga kay mga kaigsunan. Dayon ikaduha, for a few moments she would swoon having no strength. Kita siya mga kaigsunan nga usahay tagaan siya pananahon, mawadan siya, maluya siya, mawadan siya kusog. Then she would be instantly filled with superhuman strength. Yeah, human siya kuan makaigsunan, naaday talagsaong gahom nga nisulod dito siya ha. Sometimes rising to her feet and walking about the room. She frequently moved hands, arms, and head in gesture that were free and graceful. But to whatever position she moved a hand or arm, it could not be hindered nor controlled by even the strongest person. No? Grabe gid ay kay makaigsunan ang manifestation sa Holy Spirit. Kay nga naman sa diyang pakitaan sa vision makaigsunan, maluya siya. Wala siya kusog pero mukalit makaigsunan nga mubangon siya, gikan siya unya pwede nang kusgana makaigsunan. Gani na pa istorya nga ang Bible nga balig 10 kilos o 12 kilos. Mabugat kayong Bible makaigsunan dako kay nga Bible. Iya pang butang siyang kamot makaigsunan in 1 hour. Iyang gisuroy-suroy unya gipakli niya makaigsunan nga walay tan-aw pero kung imong tan-awon sumala sa nakatestimony ang iyang gitudlo sa iyang kamot makaigsunan ug ang iyang giistorya maog yung tekstuha makaigsunan. Ya matingala mga tao kay wala man siya katan-aw. Iya man giisa sa babaw siyang ulo.
Unya giunsa man niya pagtan-aw makigsunan, bugat kay nga Bible daog niya. Wala nga talagsaon mga kaigsunan ang gahom o ang espiritu nga may control kaniya. Anya bisan kuno ang pinakakusgan nga tao mga kaigsunan gisulayan og kuan pababa ang iyang kamot sa dihang mag ah, tagaan sa vision dili madaog mga kaigsunan. Pero graceful ang iyang paglihok. In 1845, she held her parents' 18.5 pound family Bible. Iyang gigunitan makaigsunan sa 1845. Ani atong 1845, usa sa iya mga vision makaigsunan nga makapatilingala kayo. Oh, laliman mo lang kabugat ang 18.5 pound family Bible. In her outstretched left hand for half an hour. She weighed 80 pounds at that time. 80 pounds lang sila magkaigsunan. Pwede gamay lang niya. Pero nadaog niya ang 18.5 pound family Bible. Diha sa iyang wala nga kamot. Sulod sa tunga sa oras. Ikatulo, she did not breathe during the entire period of a vision that ranged from 15 minutes to 3 hours. Yet, her pulse beat regularly and her countenance remained pleasant as in the natural state. So makita na ito makigsunan, wala siya maginhawa, no? Na may experiment nga ilang gihimo ani makigsunan. Ilang gibutangan og kandila diha sa iyang dool sa iyang ilong. No, nga di po siya ingon nga mapasok pod. Tan-aw nila og gaginhawa bagyod, wala gid gaginhawa makigsunan. Gikan sa 15 minutos nga 3 ka oras. Pero gitan-aw po nila ang iyang pulso nagpitik ra iyang pulso nga mura ra natural. Ikaapat, her eyes were always open during without blinking. Ang iyang mga mata makaigsunan kanunay abli sa dihang makitaan sa vision. Her head was raised, ang iyang ulo iyang hangad, looking upward with a pleasant expression as if staring intently at some distant object. No? So, makita na to, ma-picture out na to si Ellen G. White. Nagtanaw siya sa unahan, niya pleasant ang iyang expression. Mura siya og nagtanaw siya sa unahan, niya nagtutok siya dito na murag na iyang gitutukan nga butang. Niya several physicians at different times conducted tests to check her lack of breathing and other physical phenomena. Pero wa gid sila nakita makaigsunan nga diferensya, no? Mga physician, mga doktor. Number 5, she was utterly unconscious of everything transpiring around her and viewed herself as removed from this world and in the presence of heavenly beings. So, unconscious siya. Wa say kalibutan o unsay naas palibot, no? Sa diha nga tagaan siya pananawon. Wala siya kalibutan kung saan na siyang palibot. Nya, ang iyahang makita, makaigsunan, ma-describe nga naa siya kanang gitawag heavenly beings, nasa sa presensya sa mga langit nung binuhat. Number 6, when she come out of vision, all seems total darkness, whether in the daytime or a well-lighted room at night. She would exclaim with a long-drawn sigh as she took her first natural breath, "Dark." She was then limp and strengthless. So, sa diha nga mahuman na siya sa iyang vision makaigsunan, no? Ang iyang ma-describe makaigsunan sa sulod sa mao nga kwarto, kangit-ngit. Ang kangit-ngit makaigsunan. Unya, ang iha lang maistorya human sa iyang vision. Mayon siya nga kangit-ngit, no? Naas kangit-ngit. Niya mawadan din siya og kusog mga kaigsunan. Matod pa ni Mrs. Martha Amadun, no? There was never an excitement among those present during a vision. Nothing caused fear. It was a solemn, quiet sense. Matod pa niya sa iyang testimony mga kaigsunan.
wala gyud kunoy excitement, walay mga sigit-sigit dito, puro gyud during sa vision, no, wala po nang hadlok, solemne lang, unya hilom lang ang mao nga pananawon mga kaigsunan o ang iyang vision. No, sila dito sa Rome mga kaigsunan nga nagtambong niya kay public man, so hilom lang, wala lang sila, nagpaabot lang sila mahuman ang vision niya. Ang first vision mga kaigsunan in December 1844, White allegedly experienced her first vision during a prayer meeting at the home of Mrs. Hines at 60 Ocean Street in South Portland, Maine, which later became Griffin Club. Mo na first vision niya mga kaigsunan. December, nahitabo na itong December 1844. Dito sa panimalay ni Mrs. Hines. Then, at this time, I visited one of our Adventist sister. And in the morning, we bowed around the family altar. It was not an exciting occasion, and there were but 5 of us present, all females. While praying, the power of God came upon me as I never had felt it before. And I was wrapped up in a vision of God's glory, and seems to be rising higher and higher from the earth, and was shown something of the travels of the Advent people to the holy city. So dito makaigsunan sa dihang nag-ampo sila, 5 na kababayan nag-ampo sila, mo to gitawag first vision niya. Giputos siya sa pananawon sa himaya sa Ginoo. Unya dito makaigsunan nakita niya, no, ang mga katawhan sa Ginoo, the travel of Advent people to the holy city. In this vision, the Advent people were traveling a high and dangerous path toward the city of New Jerusalem. Ang New Jerusalem, ani makaisunan, it is heaven, langit. Nya nakita niya sa iyang pananawon ang mga Advent people. Kano sa ni? Antong December 1844, human yun sa Great Disappointment. Matod pa diha, their path was lit from behind by a bright light, which an angel told me was the midnight cry. Some of the travelers grew weary and were discouraged by Jesus. Others denied the light. The light behind them went out, and they fell off the path into the dark and wicked world below. The vision continued with the portrayal of Christ's second coming, following which the Advent people entered the New Jerusalem, and ended with her returning to earth, feeling lonely, desolate, and longing for that better world. Igsoon, mo na nakita ni Ellen G. White, no? Nga gipadayag sa manlunda diha niya. Matod pa diha, midnight cry. Gikan diha sa 1844, ay gitawag og travelers. Ang mga travelers makisunan. Kining atong pag-alagan magod sama ta sa naglakaw ba, no? Nagpanaw padlong didto sa bag-ong Jerusalem. Unya ang uban unsa sila, gikapoy sila sa paglinakaw. Pero gi-encourage sila ni Jesus. Ang uban pod ilang gi balibaran ang kahayag. Unya ang uban ilang gi napalong ang ilang kahayag. Unya nangahulog sila didto sa kangit-ngit magkaigsunan diha sa kalibutanon nga daotan nga kalibutan. Unya mo na natabo magkaigsunan. Daghan kaayo mga gikan sa pagsugod sa Adventist movement, Adventist Church. Daghan kaayo mga nga backslide, daghan nga wala, nga luya, daghang mga wala nakalahutay sa ilang pagpangalagad sa Ginoo. Nakita na ni Mrs. White. Unya ang iyang pananaw nagpadayon hangtod sa pagbalik sa Ginoo. Nga ang mga katawhan sa Ginoo, ang Advent people, katong mga tao naghulat sa iyang pagbalik, mosulod didto sa bagong Jerusalem. Unya matapos ni diha sa diyang mobalik mobalik na ang Ginoo dinhi sa kalibutan og iyahan ng himuon ang iyang giandam nga programa makaigsuon kang gitawag og bag-o nga kalibutan.
bago nga kalibutan, the new earth and new heaven and new earth, mga kaigsunan. Si Godfrey T. Anderson said, in effect, the vision assured the Advent believers of eventual triumph despite the immediate despair into which they had plunged. So, igsoon, ang vision ni Mrs. White, the first vision nga nakapa-encourage gyud sa Advent believers human sa great disappointment mao nga ang Ginoo nagpakita sa pananawon nga naay pagpanaw sa mga katawhan sa Dios padlong didto sa gitawag langit nun o nga Jerusalem, the new Jerusalem. Nya kato nga pananawon makaigsunan, nagpadayon hangtod sa pagbalik sa Ginoo nga iyang bag-ohon na ang kalibutan, bagong langit ug bagong yuta nga giandam sa Ginoo. Nya matud pa ni Godfrey Anderson, naging siya, the vision assured the Advent believers of eventual triumph despite the immediate despair into which they had plunged. Pero ting paita magig kaay makaigsunan kini mga lagat tas Ginoo dili gid basta-basta, no? Dili gyud sayon. Pero igsoon kung makasabot ka lang o makasabot tas kamatuoran, pwede ninduta kay makaigsunan kay ngano man. Wala man ta nag-apas niining kalibutana. Wala man ta mag-apas kung unsa ang mga kalipay, lumalabay ra man ning kalibutana. Ang atong giapas karon, ang ato mang kaluwasan, ang ato mang kasiguruhan sa kaluwasan. Nga kung mamatay ta, maluwas ta. Kung mobalik sa ang Ginoo, maluwas ta. Dili ta maimpierno, mga kaigsunan. Mo na nga kining atong pagtuon sa iyang kinabuhi ato ning ipadayon, makaigsunan sa sulod nato nga episode, no? Ato ning tun-an. Daghan kay mga sulat si Mrs. White nga lami kayo tun-an, mga kaigsunan, makatabang gyud sa ato nga pagkinabuhi nga Kristiyano. So daghang salamat. Ang Ginoo magpanalangin kanatong tanan, mag-ampo ta. Langit nun ug gamhanan nga Dios, nini nga orasa among kalipay nga ikaw magapanalangin sa among mga pagtuon, labi na sa kinabuhi ug mga pananaw ni Mrs. White. Hinaot nga kadto Ginoo makahatag tog kadasig namo, makadasig to sa matag isa namo nga nagapaminaw nga madugangan pa ang among interes sa pag tuon sa kinabuhi ni Mrs. White. Amo kining gipangayo sa ngalan ni Jesus. Amen.